Yo, homies, what's up? Gipatawag tamo kay nasa tele video, of course, and another weekend right now here in Cebu City, general community quarantine ta, and of course, di po nato kalimtan nga nagyapon ng virus, wala po na mawala sa pag-lift ang ECQ. Ang tinggapon ta. In today's vlog, atong hisgutan ang mga kasagaran natong mga kinaiya. I came across this post in Facebook. Ilang kita sa tagsa dito, gi-point out dito ang mga kinaiya natong mga Pinoy. Of course, I am guilty. I'm not sure if kitang tanan, but most of us are guilty. Kani nga post kay makaingon kung guilty ko and guilty ta. I'm not sure ikaw, di ka guilty, pero atong i-check tayo sa tagsa. So, unom ni siya kabuok nga post, no? Ako ni siyang kuan ba nga, bitaw sakto, bitaw good siya. So, let's go! So, first, gikan din sa Twitter din, gi-share sa Facebook from Mother Gothel. Mother Gothel. Sakto ba kung pag-pronounce? So, ningon siya diri, Filipinos, we are never the supportive type. We always doubt people's intention and abilities. We pull each other down. We don't notice someone's hardship until they make it. And once they are there, we're suddenly proud of them. Toxic Filipino pride, ha? Yes. Magduduha tawag tuo nila ay wala tay salig. Wala tay salig. Tari nun, oy, kung inuir niya, kanang kasabay sa uso. So, di rin, makahinumdum ko sa katong speech ni Jack Ma gani sa katong nag-start pa siya sa Alibaba. So gamay ra kayo nga mga yung tuo niya, even kanang iyang mga close friends wala mo tuo niya. So mo agree ba mo or mo disagree? Ani nga kuan, ani nga post niya. Ako mo agree kuan ni. Naka-try sad kuan ni. Kuno na sad bitaw ko usahay nga. Bitaw no ba kaya ba kanina niya? So guilty ko nga part. Well, let's move on to the next. To the second one, si Mother Gothel nga. Look what we did to Manny Pacquiao during his international fights. We're proud to be on his side. On other days, we mock him. Look at the local talents we don't support, but when they make it out there, we're suddenly in search of any drop of Filipino blood they have. So hilig nga mangangkon gani nga si Bruno Mars na dugong Pinoy. Nga na kinaiya gani. Murag si Kwan kay half German, half Filipino. Murag nga kuan ba. So kani medyo political siya, Manny Pacquiao. Kibawan ta nga senator siya pa. Katong pagdagan pa lang niya na oy wala man na siya kuan, wala siya ibawaan. Murag nag-doubt ta siyang ability. Uning kamot man gyud si Manny Pacquiao. Saon niya pagtabang sa mga katawhan, di ba? Katong sa Philippine Got Talent. So wala siya masuod, pero nakadaog siya katong pag-appeal niya international. Dito ta nga atong gi-claim nga proud as Pinoy para niya. Pero katong diri pa siya, ni-appeal siya sa tuwang kuan, daghan kay bash. Ayan na gani. Next, third, look what you do to your relatives who want to start their own business. You're reluctant to buy their products, you think twice about sharing their post or liking their page. But when they become successful and known, you're suddenly the supportive and proud kamag-anak. Yes! So, go back na sa story ni Jack Ma. So, mo niya ang giingon before na even ang imong family, close relatives, imong mga friends, dili mo support nimo. But kung nakita nila successful na ka, diha na sila mo claim nga, uy, ako biyan ang gagaw, uy, close biyan na sa una. So, kanang mahingunan na ba? So, mo niya to ang kuan, mo niya to ang toxic nga kuan gani kinaiya as a Filipino. We're proud to be a Filipino, but lagi ta kinaiya pud nga ato lang pud, diba? Yeah! Sakto pa yung giingon nga kung start kag business, ayo pag laom nga suportahan ka fully sa imong mga close friends, relatives, and even sa imong family. So, I'm lucky nga nag-start ko sa kuan YouTube. Ako ang mga close friends, support kayo na ako. Ako mga brother and sister, ambot lang, support dito lang ako. Anyway, let's go to the next. Ingon si Mother Gothel sa zoom out, and that culture exactly what's making the job of President Rodrigo Duterte even more difficult than what it already is. We didn't do our part of the deal. We don't want any legwork. All we do is complain, exercise our freedom of speech, then walk out. Yeah,
medyo political siya, no, pero na siya point dire, dili na to dig deeper kay basin makuantaan ni nga medyo biased na sa tong opinion. But sakto ni, all we do is complain. Wala ta mo buhat, wala ta mo cooperate. Wala na ta buhat ang atong part. Complain na ta. Kay it's convenient for us to complain. Wala gayta magkuhan nga nakabuhat baka kuno para maka-help ko sa government, maka-help ko. Ang atuang yung gibarugan, ang atuang freedom of speech. Kaya guys, mao gani atong permi balik-balik. Nya wala ra. Wala tay kuan. Basta kay makastorya sa atong opinion. Anyway, criticism is good. Kay diha man sad na makita nga kanang di sakto lang gibuhat. Pero hinaot kung mo criticize ta, especially sa government, nagbuhat ta sa tong part pud nga nag-help tayo in our own little ways, di ba? And the next one, until we realize that the government is not our yaya, murag ko siya kanang continuation that will give in to our tantrums and that our taxes are not our pasweldo to them but our responsibility to the nation, then we're stuck in this endless cycle of electing and posting presidents who aren't pleasing us. So very political sa yung nature sa yung sa yung post, but let's talk about this one. Yeah. Muna, kinsa may president nga wala kaagi og kuan kanang rally. Gihimo na nga pangwarta ganin yung mag-rally gani. Gihimo na pangwarta kay kung di sila mag-rally di sila kwarta, di sila mo criticize ug maayo di sila kwarta. Previous administration kung kinsa to nag-rally diha pa sa previous administration, mo oro gyapon nang nag-rally karon. We are entitled, we are exercising our rights to be heard, but this is very toxic. May ngani nga magsige ta og may pagwala kung support din mo kay ngun anin day mahitabo. Nga gani. Namurag namuiboy anon ka ba nga support ka niya pag election niya karon kay wa matuman kay laki ang imuhang gipangita di na ka imo nang bakwion ni ay mo suporta. Pero nga na gani. Well, anyway, it's your right. Next. Stop the toxic Filipino crab mentality. Be supportive of change. Cooperate more, complain less. Don't do it for you, do it for your kids. Do it for the next generation of Filipinos, the next in line who I fervently wish won't inherit this toxic culture we have now. Yes. So kaning Filipino crab mentality lagi nga kanang magpaunhanay ba? Nga kung kita kanya nga na siya dire, ikaw napakadiri, murag imo siyang birahon paubos para ikaw lang makapadung sa iyang pwesto. Murag imo siyang dauton para lang maka tungtong kasi ang darugan, tungtong kasi ang level karon. So kanang nga na, cooperate more, complain less, kanang nga na. So guilty ko ani kay usahay siya ko complain niya o kung cooperate mo. Yeah. Kinsa may di guilty diha. So ako mo kuan ko na, but I'm trying my best kani nga. Karon pa lang daan guys, ako nang putlon, ato nang tudluan ang atong mga anak, atong tudluan ng mga bata nga sa mayong pamatasan, sa mayong kinaiya. Ang constant talaga diri sa kalibutan guys kana yung pagbag-o. Dili ta ganahan og pagbag-o kay mausab na sa nga tuang routine. Most of the changes nga nahitabo karon para sa atong kaayuhan. Medyo dili kayo ko positive ang atong video karon but hinaot atong mabag-o ang atong mga kinaiya. So dili ta magpaunhanay, dili ta magbinirahay paubos kay dili gid ta moabot sa taas na guys kung magbinirahay ta paubos. Well anyway guys, I hope nga okay ra mong tanon diyan no. And mao na tong video karon and see you next week guys. Stay safe and ayo sa mo gyud og paglaglaag bisan pag naingon ta nga general community quarantine na ta. Maabot ra bitaw nga time guys, pero pagkakaroon amping sa ta guys. Kung wala mo ilakwon importante ayo lang gid mo gawas. Kumahimo. Well, anyway, it's your homie again. See you next week guys. Thank you for watching. Close to the sun. Keep holding